Nanggawas sa ilang mga classroom sa mga estudyante sa mga pampublikong eskwelahan sa Tagum City dihang makasinati og linog pasado alas 9 kaganyang buntag. Subay sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology (PHIVOLCS, gitayog sa magnitude 5.9 nga linog ang Manay Davao Oriental nga sentro sa paglihok sa yuta nga nasinati usab kini sa probinsya sa Davao del Norte. Makita sa hulagway ang mga estudyante ug mga magtutudlo nga daling nagpahigayon og duck, cover and hold ug namakwit sa open grounds sa ilang eskwelahan atol sa linog. Ang mga eskwelahan nga nagpatuman og saktong pamaagi sa paglikay sa danyo sa atol sa linog gilangkuban sa Tagum National Trade School, Tagum City Comprehensive National High School, La Filipina National High School, Visayan Village Pilot Central Elementary School, Madaum Elementary School, Rizal Elementary School ug Kanukotan National High School. Dali sabdayong nakig-coordinate ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa school DRRMOs aron makakuha og updates sa nagkadaiyang eskwelahan sa Tagum City. Samtang sa Panabo City, dali sab nang gawas samtang nagdak, cover and hold ang mga empleyado sa Panabo City Hall kaganihang buntag tungod sa nasinating linog. Gisusi dayon sa mga personahe sa Panabo City Disaster Risk Reduction and Management Office ang City Hall. Dihang na sigurong luwas ang building, namalik dayon og sulod sa ilang opisina ang mga empleyado. Sa karon, padayong ginamonitor sa PHIVOLCS ang posible pang paglihok sa yuta. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.